Nining santos nga gabi kamusta ang atong Ginoong Kristo milabang gikan sa kamatayon o sa kinabuhi. Ang simbahan nagkapit sa iyang mga anak ibuok kalibutan sa pagtiang Pasko ang paglabang sa Ginoo gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhing kay o gamhanang mamahan, nag-aambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa o balaana kining bagong kalayo, o padilaapa kami sa bagong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni ining pagsaulog sa Pasko. Ugdat na kami, unya nganha sa pagpangiling sa kahayag, naway pagkapalo. Si Kristo ang kahayag, si Kristo ang kahayag. Hindi Tinudong ikan sa batangon sa GFC. Tinudong ikan sa GFC. Pumipitiya ang bato. Nagsalikway makamo kang Satanas. Nagsalikway. O sa kananiyang mga buhat. Nagsalikway. O sa kananiyang mga haydo. Nagsalikway. Nagatuo kamo sa Dios ang Amahan na mapagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo. Nagatuo kamo kang Kristo ang iyang bugtong anak, atong Ginoo nga gianak ni Maria Virgen, ginansang sa krus
namatay o gilubong, nabanhang ikan sa mga minatay, o karon nagalingkod sa tubo sa amahan, Nagatuo. nagatuwa ka mo sa Espiritu Santo, sa lawan, o sa ginamong walay katapusan, Nagatuo. Kung manalangin ka nato ang magagamot nga Diyos, sa ngalan sa Mahal o sana o sa Espiritu Santo. Amen.